tanawon sa mga tao sa mga labog sa Ginoo, mga jud video tanan. So karon guys, murag ikulbaan ko unja. Nakita mo jud nato guys nga agatong background pina-orange kintahay na po ilahang kurtina nga buwak-buwak kintahay. So karon guys naatas pa ni malay ni Renato Kilato, nagpasalamat po ko niya sa gapon ni hapon kinabusog po ko guys. Kasi taong na ba sa kisa gulit na busog ako kasi butangan to kilo ha. Sige butangan to rin jud. Lumay. Nagpasalamat ko Renato Kilato guys, unja magkulab mi karong gabi una kay nakita ko na isa ka vlogger pod guys ito niagi kaniadto silang bahay, so si Ate Terry Burst. So mag-message lang, mahatag lang po big motivation message ni Ate Terry Burst sa ijang kahimtang karon kay nakita man jud ko na ho guys ang ijang jud screenshot guys na ang screenshot. So alam ang basahan jud maklaro wa man iyang title sa iyang kuan guys sa iyang vlog. Wa ko magdahom nga atakihon ko gikapoy na po sa akong sakit Terry Burst. So ang ihatag ni Renato Kilato ni Renato Kilato ng unang mensahe nga motivation message nga makaluha-luha kita ni Ate Reverse. So Ate Reverse, og nakita man na nimo niya mo ang motivation message para imo jud ni, so I hope imong na appreciate mo ginagmay kintahay. So ano ihatag ni Renato Kilato guys, ay ihang motivation message para ni Ate Reverse. Okay, what's up ka adventure? Mayong gabi ka na tong tanan. Ilabi na sa akong mga supporter sa way hunong nga pagsuporta o sa akong mentor nga nakaroon diri sa balay ay kay naami karon nagkulabi karon ka adventure. Okay, akong ihatag nga mensahe para kay Ma'am Terry Burst. Okay? Nakita man ako kay ng mga post ni mentor Renz Junior Show, Renz Hinampas Official o Adventure. Karon Ma'am Terry Burst, nag-watch man ka karon ang mensahe na ho ang ako'y kasulti ka nimo kami ako usa ka nag-start nga vlogger na diri sa Ubay, kauban sa akong mentor, part na siya nga mga pagsuway sama nimo unya sama pod ni Ma'am Florami Bulana kay siya man siya may ang una nimo ni si Ma'am Florami unya kanang mga part na siya sa mga kauban na gyapon na siya sa mga buzzer gyapon na siya kana siya Ma'am Delivers usa na siya ka mga pagsulay kay kanang pagsulay naagi na siya samtang paangata pero ang advice na ho ayaw pa daog sa mga pagsulay himuan na sila inspiration sa imong kinabuhi ng mga basher kay kanang naghatag na nimo og kagul-anan ang imong buhaton ayaw paminaw na himuan na siyang hangin. Ano kung hangin? Ang tabanog dili na siya mulupad og way hangin. Tama? Minton? Tama. Oo. Wala siya isdako nga kanang inspiration sa imong kinabuhi. Kanang mga basher, kanang mga nag-post nimo, nag-comment nimo unsa pa nang mga ibanulog diha, mga hangin na siya. Kaysa man ako sa nagsugod ko og vlog, normal na yung mga rejection, part na siya. O unsa ka lig-on mo sukol sa pagsulay. Kay kung magpalupig tas pagsulay, sama sa tabanog, ang tabanog, o mawala ng hangin, mudawon yun ang tabanog. Di yun na siya pataas. Munang ang hangin, usa na siya ka mga part nga pagsulay, mga rejection, mga panglait, BI, pangamas-tamas, normal na siya. Ma'am Terry Burst, ayaw pa apektuhan na ng mga negatibo ng mga tao. Kaya kana sila ang buhat ana pangpandaot lang. Muna karon at Ma'am Terry Burst, ang hangin usa na siya ka pagsulay. Muna siya hangin
para sa manato nga nagsugod isip vlogger may man ka kay naaman ni si Ma'am Florami imong manghod imo na tanahon siya ug sa iyang kanang iyang gisugdan sa pagsugod kay sa dihang mi nagpasalamat pud mi ninyo sa inyong pag-welcome namo ni mentor Ren Sinampas official o Ren. Okay ma'am Televers nakaroon si Renz Junior Show ay salamat kayo sa imong pagkuhan ma'am Televers sa imong pag-reply sa akong comment sa TikTok. Salamat kayo nya ma'am. Akong gingon ma'am nga padayon lang ta ma'am ayaw paminaw sa mga negatibo nga panghitabo nga mga unsa para mga comment diha nga imong nadawat ayaw na paminaw ma'am kay kana siya ang sa imong akong gingon nga kana siya mga part na mga pagsulay na siya ma'am padayon lang be strong liko na imong kagalingon ma'am kay kaming mga bagong nagsugod nag-start isip vlogger kay kadtong sa imong i-post og huyang mi di na po mo padayon kay sa imong message nga daghan kag message nga niyon ka nga mababadayon mo ba ko din aba di ba Vince kana ayaw lang tarawan awam ayaw lang tarawan ng mga negative behind sa imong mga nadawat ka comment padayon lang ma'am kana siya mga pagsulay na siya ug sa kakalikon mo sukol sa mga pagsulay kay kana siya gihatag na siya sa Ginoo nga ug unsa ka nga mulahutay wedyo ka sa mga mga ingana nga pamaagi walang karon ma'am saludo mi ninyo ma'am Televers ug ni ma'am ilabi na po ni Ma'am Florami Buholana ma'am shout out ma'am kamo ang inspirasyon sa mga Buholana nga kamo gihimong idolo sama namo ni Renz kamo ang among idolo mo kamo among gipanaminan nga among sundugon isip nga mga sikat na vlogger diri sa Bohol na kami sama na mo ma'am kanang Ma'am Televers tama namo nakadawat gyapon mi nga mga panghitabo nga mga kuan na ay mga panghitabo nga di na mo kuan nga padayon pag gyud pud mi tungo sa kanang kagipit unya napay mga negatibo nga mga panghitabo sa atong kinabuhi mo nang atong buhaton ma'am padayon lang ta kay di man kita ra naapay mga bagong tubo, mga bagong mag-start isip vlogger. Manang kita may idolo ma'am, manang kita magligon ta unya. Padayon jud ta. Dita pa lupig anang mga usa pa diang mga kwanda mga negatibo nga mga tao. Kay sa 100 Ma'am Televers, ikaw gyud kan karon ma'am kay para strong ka sa mga paghitabo sa imong kinabuhi kana siya kana imong mga nag-comment nimo ay nahunaw na ma'am padayon lang ma'am ug sa imong nalantaw ug sa imong nakita ma'am padayon ma'am kana siya ay na siya hunaw na ma'am baliwalaan na siya para sa imong mga future sa imong kinabuhi kay kitang tanan parinamo ni Mentor Renz naman tay mga goal naman tay gipangandoy sa kinabuhi nga anong resulta isip vlogger mo nang karon ma'am karon sa kagabion karon nagpasalamat pud mi ninyo ni Ma'am Florami Buholana nga kamo ang nadapod padasig namo isip mga vlogger kay diri sa Bohol daghang mga vlogger pero kamo man ang mga giidolo namo ni Renz. Okay ma'am, maginaot ko nga
sa tagna nga rong orasaha nga naminaw ka, padayon lang Ma'am Terry Burst na ami ni Renz nga mutabang pud og pray nimo sa kanunay. Unya kami pod kanang isip nga mga supporter ninyo, maghinaot po mi nga kanang inyo po mi i-pray po nga magwalang puso ng among pag-vlog. Di ba, Renz? Okay. Akong yatag ni Renz Inampas officially. Yatag na sa ika, mensahe ni Renz. Grabe guys, oy murag daghan siguro mga extracurricular siguro guys kuya Renato Kilaton guys baka rin taan ang message of motivation. So ato man jud puno naminaw guys ang motivation wala makahilak pa tagin nato ay grabe jud iya motivation, grabe maka siguro katawa gawin na guys, makatawa ka nga murag mahaot pag mong dughan guys sa jaha murag magbalak na guys para musaya-saya na pa doon. Unja karon guys murag bubuk-bubuk siguro buk ang motivation lang kay murag nahatag na ni Renato Kilaton murag nakahilak mo murag halong murag kulbaan na kung guys kay murag ako na sunod so mo ni Ate Terry so before ko mag i-motivate ang message is kuan bago dyan na realize Ate Terry o nakita man dyan ni mo na Ate Terry Burst karing video ka unta maimo makita ni ka para imo man dyan po ni Ate Terry Burst. So before na mo hatag og mensahe para pang motivation sa imong kinabuhi karon is amo ni gituyo og collab kay agang plano Ate Terry Burst is kuan ra na ay ako arang kagalingan pero naka-realize ko kay so samtang na ako dari so amo na namang i-combination kintahay ag amo ang motivation message para sa imo kay nakita mo jud na Ate Floran May sa imong vlog ni Agi nga murag ka-give up mo na kay kanang mga tawli nga mga istorya nga nakasakit nga epilepsy ba to sakto na ko Ate Terry enja murag patulon kita ay kuno nga na enja kaduhang vlog po ni murag give up na kasi mong vlog so manay akong message ni Ate Floran May. So before ka magsugod is mapasalamat ko rin Ate Terry Burst ni Ate Floran May sa diyang mga pamilya kasi pag-welcome na mo ni Aging Adlaw nga happy na nga bungi padayon ihapon mi basta makita sa inyong pamilya kay nabaw dyan mi hagamo is maadyo mga tao na kung may puso mamo na kaya pag abot ito is imong dyan mi kiabi-abi bisan first time ito na mo pero sa among una sa mga kasing-kasing na parang sister or brother kita ngay. So salamat ka adyo rin Julia ate sa inyong pamilya po noon talagang more blessings sa maabot sa inyong kinabuhi kung sa inyong kinabuhi Ate Terry Burst. So magsugod na ko din ako magduhay gabi na sa mga taon na taon. So Ate Terry Burst ana mo dyan ang kinabuhi na karon so na lahi mo dyan tag mga kuan nga na mga isli may mga tamay-tamay na nga niagi mo kuan na Ate Terry Burst pero lahi mo tag mga tamay kay ang imuha kay patulon man so ako i-explain mo ang pagpatulon. So kanang sakit nimo Ate Terry Burst is special na nimo nga gihatag sa Ginoo so dawat ra mo na Ate Terry Burst kay mao man gihatag sa Ginoo kay tagsara man jud pulang sakit kaya Ate Terry Burst kay para mo tudda nga tagsara sakit nga so tawagin lang mo nag-i-accept lang sa imong kinabuhi nga special na para nimo kay gihatag mo sa Ginoo so laban lang so ang mga tawo nga ingon nimo nga mo give up na kay mga inong patulon so dawat ra mo nang maestro lang patulon adyo lang mo napansin na siya dawat ra sa imong kasing-kasing adyo lang pud luom kay lain pud luom na to sakit ka adyo so paminawa ra unja palambay spikas tunggan na ra na kay ni abot og nga na pud Ate Terry Burst ka tamay-tamayon kay nga na so amo alang is padayon sa imong vlog adto give up kay nakasugod na ba siya so it means Ate Terry Burst yung sugod na makag-vlog musud na man kang antay maso nakasahod naman ka so ipadayon na adto na pa siya ng mga tao nga mga bashers kay kanang mga bashers pod is nakatabang po nato sa pag-views lang po sa itong mga videos so ato lang po nang ang kanang mga istorya Ate Terry Burst himuan ang motivation sa imong kinabuhi sa imong pag-vlog kay kabawa po ko Ate Terry Burst sa imong sakit kung dili po lalim so mag-ampul-ampul minimo Ate Terry Burst ni Renato Kilaton sa imong sakit ron ni nothing is impossible man so basin dahil puhon di ba niingon kasi mong vlog nga natinga ka nga kay in 1 week 1 month ba to or 1 week nga katulo ka patulon so karon so niingon ka lang karon na is murag natinga ka kay sa 1 week kay isa na ka patulon nga na murag di anam-anam na imong kuan ay imong ampo sa Ginoo nga mawa na kay nothing is possible man so tabangan natong ampo na Ate Terry Burst imong sakit nga mawa na unta na kay napo ko'y classmate nga ni Agi sa ang pangani niya is shout out ni Christian Lofranco so manawang classmate sa unang napo sakit same nimo so time pud to nga malas siguro Ate Terry Burst kay pag action og luto ka ni kirig man so
Muko kabaw nga na sakit siya nga to. So ato na ko nakabawang time nga ingat siya na sakit. Atong sakit niya pareha sa imo ha. So ato lang magdawat ng reverse ang ihatag sa Ginoo diri nato kay ako reverse is gipagawas kung kinsa ko manang according ni Ate Florami is ipagawas kung kinsa ka ready na ba ka. So kana kay nisud naman ka na reverse so, imo naman nag-i-accept ka naman imo ang sakit. So dawat laman ha. Mag-inampuay laman tari hindi mo unta mawa na. So ang walang is magpadayon ka sa imong vlog kay wala man pud nay kuan na ay muundang ka sa imong pag-vlog lain na pag-muundang ka kay mura ko may views di mo uban mawad-ag paglaang sig mangita sa mga video nga asa na mo sa reverse asa na may yung vlog na pangita na ko asa na ba siya sig nga mga viewers pa mo nang magpadayon sa imong vlog kay kami pud guide reverse aning kakay mo mga diri na ning kamot sig gagmay pa mi sa mga YouTube channel na rin kakay kung may bahalag gagmay views kung drag ko na mga views sa Tita Reverse kaya tungong video may nagurami drag ko naman akurat kung bili uspos sa itong views so bahala lang po na Ate Reverse pero kami na rin kamot ng views ang mga diri wala pa sila ng mga views sa kami is nagpadayon may sa mga vlog kay kabalawang punta nga na anay pagawas ka kwarta puhon so magpapala punta na ang tamo abot-abot ang mga puhon na ko na makatugod iyo na to bitaw. So magpadart ta Ate Reverse o daghang salamat o na ay kabalo ko nga nabo kay pusong mamon bisan ma-feel ko na mga pag-amot ito na maging strict house ano ba siya siguro pero sa among kasing-kasing kay kuan man kan ay maadyo to kan tawo na magpadayon kasi mga vlog mo na amo ang na motivation message rin nato kilaton. Okay, Adventure. Mo to ang message ni Renz o sa akong message po nga kanang pag-strong, pag-lig-on ni Ma'am Reverse. Okay, Ma'am Reverse, nadungog na nimo ang among mga message. Maginaot ko nga padayon ta, tuloy-tuloy ta. Ayon na paminawan ng mga kwanda, mga rejection da, mga part na sa rejection, mga negative na to, part na siya. Basta tuloy-tuloy lang ta. Okay, Adventure, maginaot ko, nagmalipahin mo sa akong video. Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventure. And also, my YouTube channel, Renato Adventure Official. Okay. Okay, don't forget to click ang notification bell para makasunod mo sa among daghan nga video vlog. So, Ate Reverse, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.